Ang Ebanghelyo karon, Domingguhan, nagtug-an nato nga si Jesus nag-ayo sa mga masakiton ug naghingilin sa mga yawa gikan sa mga giyawaan. Mga igsoon tuguti nga magpalahi ko kay gusto nako nga ipaambit nato dinhi ang statement sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, ang gihimo nga statement nila atol sa gihimo nila nga meeting sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa miaging simana. Mga igsoon atong angkonon nga ang atong nasod nga Pilipinas masakiton, ang atong nasod giyawaan. Ang Pilipinas gitayog na sab karon sa usa ka grupo nga buot magpasiugda anang gitawag og CHATSA or Charter Change o pagbag-o sa atong konstitusyon o batakang balaod. Nga gi-aprobahan atong 1987 human sa EDSA Revolution. Matod pa sa balita atong Enero 10 karong tuiga, naukay ang Senado sa gitug-an ni Senador Amy Marcos nga doon na kunoy giplano nga ipanghatag nga 20 million pesos sa kada distrito sa Kongreso nga isuhol sa mga tao nga moperma sa giingon nga People's Initiative nga gikinahanglan aron pagsugod sa proseso sa pagbag-o sa Constitution. Gani doon nay nakakita nga doon nay mga papel nga gisuroy sa mga kabalangayan sa pila ka mga dapit aron papermahan. Ang makapatingala mao nga walay gihimo nga konsultasyon o bisan unsang pagpasabot sa katawhan kung unsa ang unod anang ilang papermahan. Gawas pa ang papermahan in English og mao nga dili basta-basta nga masabtan sa atong ordinaryo nga mga katawhan. Ang makapatingala mao nga walay gihimo nga rather kini nagpakita lamang nga ang tao nga moperma wala masayod unsay iyang gipermahan. Mismo ang mga kongresista dili mo angkon nga ang maong pundo gikan sa panudlanan sa nasod. Nan ang pangutana, asa man di ay gikan ang kwarta. Nagduda na lamang kadudahan na lamang nga naay mga countries o mga negosyante o mga politiko nga nagpasiugda ani dili alang sa kaayuhan sa mga Pilipinhon, ilabi na sa mga pobre, kundi alang sa hinakog nga interes sama sa posibleng pagpataas sa termino sa mga opisyalis nga dili gusto magpapuli sa poder o kaha sa mga countries o mga negosyante nga gusto nga mo kontrolar sa dagan sa panalapi sa atong nasod. Dili man daotan nga konsultahon ang katawhan pinaagi sa tiunay nga People's Initiative apan wala man gyoy klaro nga pagpasabot kung unsay bag-ohon sa balaod.
ug nganong bayran man ang moperma. Dili sayop ang kabag-uhan sa bisan unsang balaod. Apan nasayod man gud ta nga ang problema sa atong nasod dili ang atong balaod, kundili ang sayop o wala pagpatuman sa balaod. Ang problema, ang implementation sa balaod. Naibalo mo, kundili masulbad ang pagpangurakot diha sa gobyerno, kundili mahatagag igong pagtagad ang tininuod nga serbisyo alang sa mga pobre, kundili mahatagan og hustisya sa mga korte ang mga dinaog-daog og nilupigan, kung walay kasulbaran sa mga krimen nga naghatag og kahadlok sa atong katawhan, kundili mabadlong ang ubang nasod nga buot mo ilog sa atong teritoryo, kundili kahatagag pagtagad ang pag-amping sa atong kinaiyahan, ug labaw sa tanan kung walay pagbag-o sa kasing-kasing sa tao, walay charter sa mga palaliton human sa krisis sa COVID-19 ug tungod sa nagpadayon nga giyera sa ubang nasod sa kalibutan. Busa ang atong mga obispo sa tibuok Pilipinas na nawagan sa tanang katawhan nga Pilipinhon nga dili nato ibaylo ang atong pagperma og kwarta. Atong ihinumduman nga paninglanta sa mosunod nga kaliwatan sa sayop nga ato unya nga mahimo. Atong hinumduman ang mga pulong mismo sa atong Ginoo, ayaw mo kahadlok, ayaw mo kabalaka. Ang Dios magapanalipod kanatong tanan. Atong diha sa opening prayer ganina, nagampot ta sa Ginoo nga unta panalipdan sa iyang gugma ang atong banay. O Ginoo, bantayi ang imong banay sa way honong nimong gugma. Ani bibisita ka nato karong adlaw ang pilgrim image sa Señor Santo Niño sa Sogbo. Pasalamat ta nga gibisita kita niya. Doon ay himuon nga pilgrimage sa Señor Santo Niño dito sa Dipolog, sa Mindanao. Ug nagpasalamat ang gihapit kita niya dinhi. Timely kaayo nga kita nagampo alang sa atong nasod. Alang sa kaayuhan sa atong nasod, pag-ampo nga lagi bantayan unta kita niya sa way honong niyang gugma. Diha ganina atong gipagawas ang Senyor aron maandam kini sa himuon nga prosesyon human sa misa karon. Doon na kita'y prosesyon nga himuon libot sa syudad human ining misa mga alas 7. Gidapit kamo sa pag-apil aron nahibalo ko na apod mo'y tagsa-tagsa gawa sa ato ang hiniusa nga